Padayon gihapong nabatyagan ang Typhoon Falcon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa latest bulletin sa PAGASA kaganiha, katapusang nasigpatan ang bagyo mga 1,045 kilometers sa sidlakan sa extreme northern Luzon. Sa hangin nga may gikusgon nga 150 kilometers per hour ug ang paghaguros nga 185 kilometers per hour. Naglihok kini pa north-northwest sa gikusgon nga 15 kilometers per hour. Matod sa PAGASA, wa kini kahigayunan nga mag-landfall o muigo sa nasud ug posibleng mugawas na kini sa par ug mga adlaw. Walay giisa nga wind signal sa bisan asa'ng dapit sa nasud. Apan tungod sa trough o extension sa Bagyong Falcon ug ang pagpakusog niini sa habagat, uwanon usab ang ubang lugar sa nasud ilabi na sa Luzon. Base sa datos sa Metro Weather, pipila ka mga dapit sa Sugbo, makasinati og hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan. Ubos ang tsansa nga uwanon ang halapad nga lugar sa Eastern Visayas. Halapad usab ang pag-uwan sa Luzon ug pipila ka mga lugar sa Mindanao.